Hi everyone! Happy Sunday! Kumusta man mo din sa inyo mga kabalayan karon? Ah, wala ta kasimba kay quarantine. So na ako'y gihimo nga video makatabang ni ngadto sa mga dili pa sure sa ilahang kaluwasan. Okay? Katong kung pangutan-on nga luwas na ba, katong dili pa sure. So, makatabang ni nimo, ma'am or sir. Okay, so, kinahanglan ba gyud nato, mga ma'am ug sir, nga siguruhon ang ato ang kaluwasan. Kay nga naman, dili ta kabalo kung kanus abawion sa Ginoo ang atong mga kinabuhi nga gihulam ra nato ngadto niya. Sumubo ra man ni nga video, bisag 30 minutes ra sa imong time, pwede nimo ihatag aron sa pagpaminaw or pag-view ani. So, mubo ra kayo na compared sa paghatag sa Ginoo sa iyang panahon aron sa pagbantay nimo adlaw o gabi sa tibuok nimong kinabuhi. Naa siya nag-uban nimo ug nag-provide sa tanan nimong mga gikinahanglanon. Ug ayaw kalimot, siya biya ang tag-iya sa tanang natong mga napahimuslan sa atong kinabuhi karon, labi na gyud ni ang atoang kinabuhi. Okay, so pila edad nimo karon? Okay, so pasabot, ana na pud kadugay ang pag-uban sa Ginoo kanimo, di ba? So, what is 30 minutes mga guys para sa Ginoo? Mubo ra kay ng 30 minutes para ihatag nimo dito sa Ginoo. Okay, so magbasa ta og bersikulo makita sa libro sa unang Juan, kapitulo 4, bersikulo 6. Kita iya sa Dios, bisan kinsa nga nakaila sa Dios, magapatalinghog kanato, ug siya nga dili iya sa Dios, dili magapatalinghog kanato. So, biblical mga ma'am ug sir, kung nakailat ta sa Dios or kung iyaha ta sa Dios, magapaminaw ta niini. Okay? Magapatalinghog means maminaw. Sa ato pa, kung dili ka maminaw, nasayod ka na unsay tubag ana. O ikaw ang bahalang manubag ni ana didto sa Ginoo. Atong hunahon mga ma'am and sir, dili ra ba yun lalim nga kung ang Ginoo na mobiya nato. Dili lalim kung siya na dili maminaw nato. O labi na gyud kung pasagda na ta. Wala tay mahimo aning kalibutana kung dili ta ubanan sa Ginoo. Kani nga video, magkatabang nimo kung ikaw maminaw ani sa kinasing-kasing gayud ug abrihon nimo ang imuhang salabutan. Okay. Apan of course, mangayo tagtabang sa Ginoo pinaagi sa pagampo. Labing gamahanan ug maigong mauna mga amahan, nagaduol kami kanimo karon alang sa pagdayo ug pagpasalamat kanimo tungod sa imong dili masukod nga kaayo sa among mga kinabuhi. Nagapasalamat kami sa tanang panahon nga ikaw nagaprotect kanamo ug labaw sa tanan sa pag-provide sa among mga gikinahanglan matag adlaw. Dako kayo among pasalamat sa imong whole providence samahan. Di pa ubos namo among kaugalingon ug among pangayo ng imong kapasayloan sa among mga kasalanan ug kalapasan nga nabuhat ug sa mga butang nga among nabuhat nga wala nimo nahimutan. Nagaduol kami karon sa trono sa imong grasya ug nagaampo nga ikaw mag-aabli sa mga hunaw kasing-kasing sa tanang mga tanaw ug magapaminaw nining mga video ug ma-appreciate ang imong paghigugma kanamo nga tungod ipadala nimo ang imong bugtong anak nga si Jesus nga nagpakamatay sa krus alang sa among mga kasalanan. Kining tanan among gisalig kanimo amahan tungod kay wala kami mahimo kung wala ikaw. Dili pinagi kanimo ang tanan. In Jesus name we pray. Amen. Okay. So karon atong sundan ang paghisgot kung paunsa nato masiguro ang atong kaluwasan ug masiguro nga langit ang atong padulngan. Syempre naman, tanan man jud ta gusto jud nga sa langit padulong, di ba? Okay? So dili na hinambog mga ma'am ug sir. Ay dili man nato matawag og hinambog kung nagkinahanglan tag tabang. Nagkinahanglan tag muluwas nato. Muluwas atong kinabuhi kay nasayod ta nga sa atoang kaugalingong binuhatan dili ta maluwas. So dili na siya matawag og hinambog kay wala man tagasalig sa atong kaugalingon. Ang matawag nato hinambog kanang moingon nga
wala na nagkinahanglan og tabang kay makaluwas siya sa iyang kaugalingon pinaagi sa iyahang maayong binuhatan. Remember mga ma'am ug sir, walay tawo nga perpekto. Sa ato pa magkinahanglan gyud ta og manluluwas. Ug karon doon tay basahon na bersikulo. Sa Biblia, sa mga libro sa mga taga-Roma, Kapitulo 3, versikulo 23. Sanglit nakasala man ang tanan ug nakabsan sa himaya sa Dios. Okay, so tanan di ay ta nakasala, walay exempted, tanan yun ta nakasala. Ug tungod ana, ato na usab basahon ang libro sa mga taga-Roma, Kapitulo 6, versikulo 23 nag-ingon. Kay ang suhol gikan sa sala mao ang kamatayon. Apan ang walay bayad nga gasa gikan sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Okay, so klaro kaayo mga igsuon, mga ma'am and sir, nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Dili pud na kamatayon nga pasabot nga nawad-an ta gininhawa kanang mamatay ta, nawad-an ta gininhawa, dili na siya mao ang pasabot, kundili kamatayon sa atong mga kalag tungod kay gihukman na kini o padulong na kini sa pagkalaglag ngadto sa linaw nga kalayo. So gihukman ta sa silot sa kamatayon tungod sa atong mga sala. So laglag ta padulong sa linaw nga kalayo. Dili na nato malimod tungod kay gihukman na ta. Pero na ay sulbad aron dili ta sa linaw nga kalayo padulong. Okay? Tanawan ninyo ang sumpay sa bersikulo. Walay bayad nga gasa gikan sa Dios. Sa ato pa free. Free kay siya, wala siya bayad. Nga mao ang kinabuhing dayon. Sa ato pa di ay free ra ang kinabuhing dayon. So pwede pa ta maadto sa langit, dili ta maadto sa linaw nga kalayo. Diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So pinaagi kang Kristo Jesus, pwede ta nga dili matambog sa mainit kaayo nga linaw nga kalayo. Lake of fire. Imagine that. Lake as in maglangoy-langoy ka dito sa kainit, mapaso lang gani tagamay, perti ng inita, unsa na lang ka nang maglangoy-langoy ka dito perting inita. 'Di ba? So unsa man di ay kaha ang naa kang Kristo Jesus or unsa man di ay kaha ang iyahang gibuhat. Atong basahon ang libro sa Juan Kapitulo 3, mga bersikulo 16 hangtod sa 17. Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan kay mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. 17. Kay gipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan, dili aron ang kalibutan iyang pagahukman sa silot, kundi aron ang kalibutan maluwas pinaagi kaniya. Tungod sa gugma sa Dios, gihigugma kaayo ta sa Dios, sa atong amahan. Gipadala niya ang iyang bugtong anak para dili ta malaglag. So di ba? Kung unsa ta gihigugma sa Dios, gipadala niya iyang bugtong anak aron magpakamatay dito sa krus. Okay? Pag-abot sa pag-abot sa bersikulo 17, ang kalibutan maluwas pinaagi kaniya. So maluwas pinaagi kaniya sa iyang bugtong anak. Sa ato pa di ay pinaagi ra gyud kang Kristo Jesus kita maluwas. Okay, ug kitang tanan nga mga naggamit or nagbasa og Biblia, nasayod naman yun ang tanan kung unsa ang nahitabo kang Kristo Jesus. Diba? Sa ihang kamatayon diha sa krus. Ato ganing basahon ang libro sa unang Korinto, Kapitulo 15, mga bersikulo 3 hangtod sa 4. Kay gihatag ko kaninyo ingon nga labing hinungdanon ang nadawat ko ra usab nga si Kristo namatay tungod sa atong mga sala sumala sa kasulatan nga siya gilubong nga siya nabanhaw sa ikatulo ka adlaw sumala sa kasulatan. So mauna ni ang pasabot kanina sa libro sa Juan Kapitulo 3 bersikulo 17. Gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak aron maluwas kita pinaagi kaniya. So di ba?
si Kristo Jesus namatay tungod sa atong mga sala. Tungod sa atong mga kasalanan. Gibuhat na sa Ginoo ang iyang part. Karon kita unsa man kaha di ay ang ato ang part. Unsa pud kaha ang atong buhaton. Atong basahon sa Efeso Kapitulo 2, versikulo 8. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo ug kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan kini hatag sa Dios. Nangaluwas kita, past tense, ning agi na, nahumana, naluwas ta. Okay? Kitang tanan naluwas, pinaagi sa pagtuo. Sa ato pa mga ma'am ug sir, pagtuo ang atong gikinahanglan. Mutuo ta sa kamatayon ni Kristo Jesus diha sa krus tungod sa atong mga kasalanan ug dawaton nato siya nga atong manluluwas. Kinasing-kasing lang ang atuang pagdawat niya. Kung unsay iyang purpose didto sa pagpakamatay sa krus, walay bayad na tungod sa iyahang gugma kanato. Mga ma'am ug sir, klaro ba? Okay, so magpadayon ta sa Efeso Kapitulo 2, versikulo 9. Atong basahon. Dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. So klaro kaayo mga ma'am ug sir, dili sa binuhatan aron walay magpasigarbo. Magpasigarbo means manghambog. Walay manghambog. So klaro kay di ba? So mo na akong ipasabot ganina nga kung pinaagi sa binuhatan, manghambog ka. Kung pinaagi sa imong binuhatan ka, maluwas. Moingon ka na pinaagi lang sa imong maayong buhat, pwede na ka maluwas. Dili di ay. Dili sa atong kaugalingong binuhatan ato ang pagtuora ngadto kang Ginoong Hesukristo. Okay? Gina-conclude na mga ma'am ug sir sa mga taga Roma Kapitulo 3, versikulo 10 atong basahon. Ingon sa naisulat, walay matarong, wala bisan usa. So, wala gyud ay matarong bisan usa. Maong gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo aron sa pagluwas kanato pinaagi sa atong pagtuo. Okay? Daghan dayon mangutana. Ana ra kasayon? Dili na magbuhat og maayo. Mga ma'am and sir, wala man pud giingon sa Biblia nga dili na ka magbuhat og maayo. Kinahanglan lang nga mag-una ang atoang pagtuo, dili mag-una ang atoang binuhatan. Okay? Nasabtan ninyo mga ma'am and sir? Atong unang buhaton ang mutuo, maunay makaluwas nato ang pagtuo o pagdawat kang Kristo Jesus nga nagpakamatay siya tungod sa atong mga kasalanan aron sa pagluwas nato nga dili na ta malaglag dito sa linaw nga kalayo. Ato alang ang kunon nga kita dili makahimo sa pagluwas sa atoang kaugalingon pinaagi sa atong maayong binuhatan. Ang una lang ginatong buhaton ang pagtuo. Pero wala nagpasabot nga dili maghimo og maayong buhat tungod kay mosunod ka na. Atuan ang masuta karon. Libro sa Efeso, Kapitulo 2, versikulo 10 atong basahon. Kay kita iyang mga binuhat hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios aron nga niini managawi kita. Na gilaraw ng daan nga after ta maluwas, syempre ang atong mga binuhatan maayo na gyud tungod na sa espiritu nga naa na magpuyo unya sa sulod sa atong mga kinabuhi kung kita maluwas na. Ug adunay timailhan kung kinasing-kasing ang atong pagtuo ug pagdawat kang Kristo sa atong kinabuhi as our manluluwas mga ma'am ug sir. Duna dai siya timailhan. Atong basahon sa libro sa Efeso, Kapitulo 1, versikulo 13. Efeso, Kapitulo 1, versikulo 13. Pinaagi kaniya
kamo usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo ug sa nagpanuo na kamo kaniya gitimrihan kamo nga ang gitimri mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Ayan, mga ma'am and sir. Kung nanagpanuo na kita, gitimrihan kita sa Espiritu Santo. Maunay ti mailhan. Okay, so mailhan jud ay kung heartily kinasing-kasing ang atong pagtuo diha kang Kristo Jesus. Kay automatic sa adlaw nga maluwas kita, gitimrihan dayon ta. Atong mabasa kana sa libro sa Efeso, kapitulo 4, versikulo 30. Ug ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios, ni kinsa gikatimrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Ug kung gitimrihan na ta, automatic ang Espiritu Santo mao na dayon na ang maglihok sa sulod nato. Okay? Ug siya na dayon magdiktar kanato kung unsa ang mga maayong buhat. Unsay atong mga buhaton nga maayo. Ang Espiritu Santo na dayon ang magdiktar nato. Okay, and good news mga ma'am ug sir. Makita sa unang Juan kapitulo 5, versikulo 13. Kining mga butanga gisulat ko kaninyo nga na nagpanuo sa ngalan sa Anak sa Dios, aron kamo masayod nga kamo nakapanag-iya na sa kinabuhing dayon. So nakapanag-iya na ta sa kinabuhing dayon mga ma'am ug sir. So dili ta mahinukman sa pagkalaglag dito sa linaw nga kalayo. Kay kung managpanuo lang kita, aduna na tay kinabuhing dayon. Ug sa langit lang nato na matagamtaman ang kinabuhing dayon. Ug another good news mga ma'am ug sir, makita sa libro sa Juan 1:12. Apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Di ba? Very good news mga ma'am ug sir. Tanan nga mudawat kaniya duna natay kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Of course, tanan gusto mahimong anak sa Dios, di ba? Di ba? So, karon na sayod na ta kung unsay pamaagi nga mahimo tang anak sa Dios. Okay? Mutuo lang ta. So, tuna dadayon tay kagahom sa pagkahimong anak sa Dios. Kalabanan nga issue mao ni nga maingon din sila nga dili man ko makasiguro kung maluwas gyud ko kay luwas na gyud ko kay makasala pa man gud ko. Mao man jud na kalabanan, di ba? Makasala pa ko, dili pa ko luwas. No, kinahanglan nga ang kaluwasan sulbaron mentras buhi pa ta. Kay kung mamatay na ta, wala na'y chance. Okay? Wala na'y chance mga ma'am and sir. So mo ni ang sulbad sa inyong mga kalibog. Atong basahon ang sa unang Juan kapitulo 1 versikulo 9. Kung isugid ta nga atong mga sala, siya kasaligan, ug makatarunganon nga tungod ni ana mopasaylo siya sa atong mga sala, ug magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Okay, so unsa daw di ay buhaton mga ma'am ug sir? Isugid lang nato ang atoang mga sala. Be specific. Kung unsa man ang imong sala nga nabuhat, isugid nimo didto sa Dios. Isulti nimo kaniya kung unsa na ang imong kasalanan nga nabuhat. O andam siya nga mopasaylo kanato. Maunay isa pud sa mga good news nga kung mahimo na tang anak sa Dios, willing kaayo nga atong amahan mo pasaylo kanato. Labi na nga iyahan nahimo na ta niyang mga anak. Okay, be specific lang. Okay, di man jud nato pud malikayan nga makasala pa ta kay ani pa ta sa ato ang kalibutanong mga lawas. Ug dili gyud malikayan nga makasala pa ta. Okay? So, diri lang kutob hinaot na makahatag kinig kalamdagan sa inyong mga kinabuhi. Okay? O kung madawat ka,
ug mituo ka sa kamatayon ni Kristo Jesus nga alang kini sa pagluwas kanimo, sa pagluwas sa imong mga kasalanan, sunda kini moong pagampo. Ginoong Hesus, tinuod gayud nga ako makasasala ug nanginahanglan sa imong pasaylo. Mituo ako namatay ka alang sa akong mga sala. Ako kakarong gidapit sa akong kasing-kasing ug kinabuhi. Misalig ako kanimo, isip nga akong manluluwas, ug isaad ko nga mosunod kanimo, isip Ginoo sa akong kinabuhi. Amen.